Welcome ni ining atong programa Iglesia ni Cristo and the Bible, Cebuano Edition. Nalipay kami nga nakauban namo kamo pag-usab aron mapangitaan nato og tubag ang mga dagko og nagkalaing-laing pangutana o suliran may tungod sa relihiyon. Ang among buot ipasabot mao ang nagkaylap nga pagtuo nga ang tanan kunong relihiyon iya sa atong Ginoong Dios. Mahimong ang uban kaninyo nga among mga magtatanaw ingon niini usab ang pagtuo. Nganong gisulti namo nga usa kini ka dakong suliran sa relihiyon. Husto kaha kining mao nga pagtuo sa uban may tungod sa relihiyon. Labing maayo nga ang himuon natong basihan dili ang opinyon sa bisan kinsang tawo kundili ang mga pulong sa atong Ginoong Dios nga nahasulat sa Biblia. Unsang ang usa sa pananglitan nga nasulat sa Biblia nga nagpamatuod nga dili tanang relihiyon iya sa atong Ginoong Dios. Gikan dinhi sa unang kasulatan sa Biblia sa Genesis sa 4:3 hangtod 5 mao kini ang atong mabasa. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Kinsa man si Cain og si Abel nga gihisgutan sa atong gibasa. Sila mao ang mga unang anak nga lalaki ni Adan ug ni Eva, ang mga unang tawo nga gibuhat sa atong Ginoong Dios. Unsa ang gibuhat sa managsuon? Silang duha naghalad o nag-alagad sa atong Ginoong Dios. Tungod ba kay naghalad silang duha, managsama na nga gidawat sa atong Ginoong Dios ang ilang pag-alagad? Mga mahal namong magtatanaw, tin-aw kaayo ang gibasa nato sa Biblia. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Unsa ang gipamatud-an niini? Dili tanang pag-alagad sa atong Ginoong Dios dawaton niya. Niadtong niabot ang panahon nga midaghan na ang tawo sa kalibutan, gidawat na kaha sa atong Ginoong Dios ang tanang matang sa pag-alagad ug pagsimba nga gipahinungod sa tawo ngadto kaniya. Basahon nato ang tubag sa Biblia dinhi sa Hebreo 11:24 hangtod 25 ug 27. Ug tungod sa pagtuo si Moises sa dihang hamtong na midumili nga tawgon pa siya nga anak sa prinsesa nga anak sa hari sa Ehipto. Iya hinuong gipalabi ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa maglipay diha sa sala sa hamubo lang nga panahon. Ug tungod sa pagtuo, mibiya si Moises sa Ehipto ug wala siya mahadlok sa kasuko sa hari kaniya. Giantos niya ang kalisod nga iyang nasinati ug wala gayud siya mobalik didto tungod kay samara nga nakita niya ang dili makita nga Dios. Unsa ang gibuhat ni Moises sa dihang nahibaluan niya nga siya usa ka Hebreo o Israelita. Nibiya siya sa palasyo sa Ehipto kung diin siya nagdako og nakig-uban sa mga Israelita. Unsa ang relihiyon niya niadtong panahona? Ang relihiyon sa mga Ehipsyo nga mao ang paganismo. Unsa ang relihiyon sa mga Israelita niadto? Ang matuod nga relihiyon. Tungod kay sila mao ang pinili sa atong Ginoong Dios nga mahimong iyang katawhan. Apan, unsa ang kahimtang sa Israel niadtong panahona? Ang Israel nahimong ulipon sa Ehipto. Unsa naman ang kahimtang ni Moises dito sa Ehipto? Giila siya nga anak sa prinsesa o anak nga babae sa hari sa Ehipto. Busa kung tinuod pa nga ang tanang relihiyon, parehas lang nga iya sa atong Ginoong Dios, dili na unta talikdan ni Moises ang tanan niyang bahandi didto sa palasyo sa hari. Apan unsa ang gibuhat ni Moises? Gipili niya nga mubiya sa Ehipto og sa sayop nga relihiyon aron
muuban sa Israel ang katawhan sa atong Ginoong Dios bisan pa. Ug nagpasabot kini nga makasinati siya ug pag-antos sama sa nasinati sa mga Israelita. Unsa ang pagpamatuod nga niadtong panahona aduna ra gayoy usa ka matuod nga relihiyon nga iya sa atong Ginoong Dios bisan pa og daghan na ang mga relihiyon sa kalibutan. Sa mga nahaunang panahon, ang Israel ragayod ang adunay matuod nga Dios. Sama sa atong mabasa dinhi sa ikaduhang hari 5:15. Ug siya mibalik ngadto sa tawo sa Dios. Siya ug ang tanan niyang kauban, ug mianha ug mitindog sa iyang atubangan ug siya miingon, ania karon, ako nahibalo nga walay Dios sa tanang yuta gawa sa Israel. Busa karon, ako nagahangyo kanimo, dawaton mo ang usa ka gasa sa imong alagad. Tungod kay kaniadto ang Israel ra, ang adunay matuod nga Dios ug anaa lamang kanila ang matuod nga relihiyon. Niadtong panahona, kinsa lamang ang adunay katungod nga magbuhat og matuod nga pagsimba sa atong Ginoong Dios. Paminawon nato ang gitudlo ni Apostol Pablo dinhi sa Roma sa 9:4. Kay sila mga Israelita man, sila mga anak sa Dios, ug gipaambit sa iyang himaya, ug naghimo siyag mga kasabutan, uban kanila, ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba, ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Nganong gisulti sa Biblia ang mahitungod sa matuod nga pagsimba. Nagpasabot kini nga adunay pagsimba, madili matuod. Hain kining matuod nga pagsimba. Mao kini ang ginabuhat kong ang tawo anaa sa matuod nga relihiyon. Mao nga dili katingalahan nga dakong bahandi ang gibuhian ni Moises aron lang makauban ug makatuman sa relihiyon sa mga Israelita tungod kay maukadto ang usa lamang kamatuod nga relihiyon kaniadto. Ang uban, mga sayop o dili tinuod nga mga relihiyon. Busa dili angay mahiubos o masuko ang tawo kung musulti kami nga dili iya sa atong Ginoong Dios ang tanang relihiyon. Nganuman, tungod kay kini nga kamatuoran na pamatud-an na sa makadaghang higayon kaniadto. Apan nagpabilin ba ang kamatuoran nga dili sa atong Ginoong Dios ang tanang relihiyon? Hangtod sa panahong Kristiyano, ang tubag niini ug uban pa pagkahuman lamang niining mga pahinumdom. Welcome pag-usab mga mahal namong higala, nagtan-aw gihapon kamo niining atong programa Iglesia ni Cristo and the Bible, Cebuano Edition. Kaganina, nakatuna nato nga sa panahon sa mga patriarka, gitin-aw sa Biblia, nga dili ang tanang relihiyon iya sa atong Ginoong Dios. Nagpabilin kining mao nga kamatuoran sa panahon sa mga propeta. Sa atong panahon kaha, tinuod ba gihapon kini nga kamatuoran? Ang kamatuoran ba nga dili ang tanang relihiyon iya sa atong Ginoong Dios? Nagpabilin ba sa panahong Kristiyano? Paminawan ninyo ang nasulat sa Galacia 1:13 hangtod 14. Nadunggan ninyo ang akong mga gibuhat sa dihang nagasunod pa ako sa relihiyon sa mga Hudyo. Gilutos ko sa walay kukaluoy ang mga tumutuo sa Dios ug gipaningkamutan ko nga laglagon silang tanan. Ug kun bahin sa pagtuman sa among mga tulumanon sa relihiyon sa mga Hudyo, nalabwan ko ang kadaghanan sa akong kaedad nga mga Hudyo, kay gipaningkamutan ko gayod nga tumanon ang mga tulumanon sa among mga katigulangan. Si Apostol Pablo mao ang nagsulti niining mga sitas nga atong gibasa. Unsa ang iyang gisulti? Nga siya kanhing miyembro sa lain nga relihiyon, ang relihiyong Judaismo. Unsang matang siya nga miyembro sa maong relihiyon, matud pa niya. Hilabihan ang iyang kadasig
nga miyembro sa Judaismo tungod kay nagtuo siya nga mao kadto ang matuod nga relihiyon. Apan nagpabilin ba si Apostol Pablo sa Judaismo? Wala, mga mahal namong magtatanaw. Gipili hinuon siya nga mualagad sa atong Ginoong Hesukristo. Mabasa nato kana dinhi sa iyang unang sulat ngadto sa iyang kaubang magbubuhat nga si Timoteo sa unang Timoteo 1:12. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Nganong gikinahanglan pa man nga ibutang o tawagon si Apostol Pablo aron mo alagad sa atong Ginoong Hesukristo ni adtong panahona. Dasig naman siya nga miyembro sa Judaismo tungod kay wala pa siya sa matuod nga relihiyon o matuod nga pag-alagad. Sa unsang paagi gitawag si Apostol Pablo sa matuod nga pag-alagad. Dinhi naman sa unang Korinto 12:28 mo kini ang mabasa nato. Ug sa iglesia, gipahimutang sa Dios, una sa tanan, ang mga apostoles. Unsa ang gipamatud-an niining atong gibasa? Ang kamatuoran nga sa panahong Kristiyano, adunay usa lamang ka relihiyon nga iya sa atong Ginoong Dios. Mao kini ang matuod nga iglesia. Busa, bisan unsa pa ang matang sa pag-alagad ang buhaton sa mga tawo, bisan pa og dako na ang iyang sakripisyo ug debosyon nga ilang gipuhunan niini kung sila dili bahin o naa sa gawas sa matuod nga iglesia. Ang ilang pag-alagad walay kapuslanan sa atubangan sa atong Ginoong Dios. Mao kini ang hinungdan kung nganong gipagawas sa atong Ginoong Dios si Apostol Pablo sa iyang kanhing relihiyon ug gibutang sa matuod nga iglesia. Kining mga panghitabo sa kinabuhi ni Apostol Pablo, usa pa sa mga lig-on nga pagpamatuod nga usa lamang ang matuod nga relihiyon nga gipanag-iya sa atong Ginoong Dios. Apan nganong daghan man ang wala nakamatngon nga ang ilang relihiyon dili iya sa atong Ginoong Dios. Mao kini ang usa sa mga hinungdan dinhi sa Roma 12 hangtod 3. Kini ang atong mabasa. Kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios. Apan, ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi og wala sila musunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo. Ang ilang lalom nga debosyon og maayong tinguha nga hinungdan nga wala sila makamatngon nga ang ilang relihiyon dili iya sa atong Ginoong Dios. Nagtuo sila nga husto na kini aron dawaton sila sa atong Ginoong Dios. Apan unsa ang wala nila matagad nga ang ilang pag-alagad sa atong Ginoong Dios sayop. Nganong sayop man tungod kay gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi sa matuod nga relihiyon kang kinsang paagi, kang kinsang kabubuton ba ang angay matuman. Ang kabubuton o paagi ba sa nagbuhat og pag-alagad o sa gialagaran? Ang gusto, angay nga ang kabubuton sa atong Ginoong Dios ang angay matuman. Unsa ang hinungdan nga wala nahibaloi sa uban nga sayop o dili tinuod ang ilang relihiyon. Pasahon nato ang tubag dinhi sa Isaias sa 29 ug 13. Ug miingon ang Ginoo, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako. Ug ang ilang pagtamod sa akong mga sugo, samara sa ilang pagtamod sa sugo sa mga tawo, pinaagi sa pagsag-ulo. Sa unsang paagi nila gidayig ang atong Ginoong Dios, ang Dios miingon kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Mao nga dili gayud kahigbugngan nga daghan ang mulitok og praise the Lord o dili kaha hallelujah
sa ilang mga gibuhat nga pag-alagad. Apan, unsa ang gisulti sa atong Ginoong Dios bato kanila ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako. Nganong gisulti sa atong Ginoong Dios ang ilang mga kasing-kasing halayo kaniya? Unsa ang matuod nila nga tinguha sa pagduol sa atong Ginoong Dios? Mao kini ang pahayag dinhi naman sa Ezekiel 33 ug 31. Manganha sila kanimo nga magpanon ingon nga akong katawhan ug mamati sila sa imong isulti. Apan dili sila motuman niini. Sa ilang sinultihan magpatuo sila nga dako sila gugma kanako. Apan ang tinuod mao nga gipalabi nila ang ilang kaugalingong kaayuhan. Dili ba kining maong mga pulong sa atong Ginoong Dios? Mas nakita natong nang hitabo karong panahon na. Daghang magwawali karon nga nagdani sa mga tawo pinaagi sa ilang mga saad nga bahandi og kadagaya. Unsa ang mga pananglitan niini? Sa aran nila ang mga tawo og trabaho o kaha higayon nga makabiyahe sa gawa sa nasod nga mahimong makaangkon sila og mga balay, yuta o mga sakyanan nga sila mga ayo sa ilang mga balatian o makabaton og hapsay nga pagpuyo. Sila mao ang mga gipasabot sa Biblia nga gipalabi nila ang ilang kaugalingong kaayuhan. Busa angay nga tan-awon pag-ayo sa tawo ang iyang relihiyon. Kung kini ba sa atong Ginoong Dios o sa atong Ginoong Hesukristo, apan unsa man kadtong pagtuo nga ang tawo ra kuno ang angay magbuot kung unsang relihiyon ang angay niyang apilan. Mga mahal namong magtatanaw, ang tawo ba? Ang tawo ba gayod kaha ang adunay katungod mupili kung unsang relihiyon ang husto nga angay niyang apilan? Tubagon nato kini pinaagi sa Biblia sa among pagbalik. Welcome pag-usab mga mahal namong higala. Tinuod nga angay gayud tan-awon pag-ayo sa tawo ang iyang relihiyon kung kini ba iya sa atong Ginoong Dios o dili. Apan ang tawo ba gayud kaha ang adunay katungod nga mupili kung unsang relihiyon ang husto nga angay niyang apilan. Dinhi sa Deuteronomio 12:4 hangtod 5, pasahon nato ang tubag. Ayaw ninyo simbaha ang Ginoo nga inyong Dios sama sa ilang paagi sa pagsimba sa ilang Diyos-Diyos. Hinuon, dangop kamo sa Ginoo nga inyong Diyos didto sa dapit nga iyang pagapilion. Unsa ang gipamatud-an ni ining mga sitas nga atong gibasa? Sukad pa kaniadto. Dili ang tawo ang angay magbuot sa paagi og dapit aron simbahon ang atong Ginoong Dios. Kinsa ang magbuot? Kung haing dapita angay musimba ang tawo sa atong Ginoong Dios ug ang matuod nga paagi sa pagsimba kaniya ang atong Ginoong Dios mismo. Sa panahong Kristiyano hain ang dapit nga gipili sa atong Ginoong Dios aron ang mga mualagad kaniya mahimong makapanunod sa gingharian sa langit. Atong paminawon kining gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa Mateo 7:13 hangtod 14. Sulod kamo sa masigpit nga pultahan. Kay luag ang pultahan ug lapad ang dalan padulong sa impyerno. Ug daghan ang nagaagi ni ana nga dalan. Apan masigpit ang pultahan ug lisod ang dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug gamay lang ang nagasubay ni ana nga dalan. Nganong pipila lang ang makakaplag sa masigpit nga pultahan, bisan pa og padulong kini sa kinabuhi nga walay katapusan, tungod kay daghan ang mangita og sayon nga paagi. Kung mao, asa hinuon sila padulong, matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, didto sa luag nga pultahan og lapad nga dalan, padulong sa impyerno. Kinsa ang masigpit nga pultahan nga padulong sa kaluwasan o kinabuhing walay katapusan? Dinhi naman sa Juan 17 og 9. Busa,
Miingon pag-usab si Jesus sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga ako mao ang pultahan sa mga karnero. Ako mao ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Unsa ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo? Ang musulod agi kaniya maluwas. Mahimong isulti sa uban nga ila na kununang nabuhat ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ila nang gidawat ang atong Ginoong Hesukristo og aduna na silay pagtuo kaniya. Mao nga nagtuo sila nga nakasulod na kuno sila sa atong Ginoong Hesukristo. Among basahon kaninyo ang Juan 17 ug 9 gikan dinhi sa Revised English Bible. Sa pagkahubad na sa pinulungang Sebano, kini ang atong basahon. Busa si Jesus miingon pag-usab kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. Ako mao ang pultahan, bisan kinsa nga musulod sa panon, pinaagi kanako, siya maluwas. Kinsa kadtong matuod nga migsulod sa atong Ginoong Hesukristo? Sila ba kadtong mga nag-angkon lang nga gitdawat na kuno nila o gituuhan ang atong Ginoong Hesukristo? Matod pa mismo sa atong Ginoong Hesukristo, ang mamaluwas maukadtong musulod sa panon, pinaagi kaniya. Hain kining panon diin didto makaplagan ang mga matuod nga misulod sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi sa Buhat 20:28 sa hubad ni George Lamsa atong basahon sa pinulungang Cebuano. Matnguni ninyo kung mao ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok panon. Nga dinhi gihimo kamo sa Espiritu Santo nga mga magbalantay. Aron pakanon ang iglesia ni Kristo nga gitubos niya sa iyang dugo. Mga mahal namong magtatanaw, tinaw kaayo ang gitudlo sa Biblia. Nga ang panon walay lain, kundi mao ang iglesia ni Kristo. Mao kini ang hinungdan kung nganong nagatuo gayod ang mga miyembro sa iglesia ni Kristo, nga kining iglesia, diin kami miyembro. Ang iglesia ni Kristo, mao ang matuod nga relihiyon, nga iya sa atong Ginoong Diyos. Niadtong nahimo kaming miyembro sa iglesia ni Kristo, ang among gituman, mao ang kabubuton sa atong Ginoong Diyos, nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga dili kami musugot, nga dili namo ikapamahin kining among pagtuo kaninyo. Ug nahibalo usab kami nga aduna kamoy mainitong tinguha nga ang inyong mga pagsimba o pag-alagad sa atong Ginoong Diyos mahimong takos sa iyang atubangan. Mga mahal namong higala, nasayod kami nga daghan na kamo og nabuhat nga mga sakripisyo sa inyong mga pag-alagad ug kinasingkasing ang inyong pagbuhat niini. Apan sama sa ato nang napamatud-an, pinaagi sa balaang kasulatan ang tanan ninyong pag-alagad sa atong Ginoong Diyos. Mahimo lamang nga takos kaniya ug iya lang kining pagadawaton kung anaa kamo sa matuod nga relihiyon nga gipili sa atong Ginoong Diyos. Mao kana ang iglesia ni Kristo. Sa ngalan sa iglesia ni Kristo, daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw.